God is good. Hello world, hello bukid. Welcome back again sa gamay na ko nga channel, mga kabukid, and welcome in your eyes. Dugay nagugay ko nga wala naka-video. O karon, ni ako din sa akong mga plants o before pa ana, happy Sunday to all. Kay karon Sunday man, di ka natanag mas, nag-attend og mas. O karon ni ako sa akong mga plant. O, tungod sa kadugay na nako nga wala gyud naka-vlog, karon tuguti ko nga mag-vlog sa ko sa akong mga tanon. Ana lang mga kumare, mga maring. O karon ipakita ta mo sa akong mga plants. Dugay na sa diyo ko nga wala naka-video. Kani mga plants. Muna ni akong mga plants, update sa akong mga plants. Kini siya dagko na kaayo. Kaning Monstera Deliciosa, kini siya pagpalit gyud nako ani, seeds gyud ni siya sa online pa. Gamay gyud kaayo nga seeds akong pagpalit. Ug karon murag 1 year na sa ni siya kapin or mga 2 years na paopanig yun din siya kadako kay seedlings man ni napalit na ako ni ato paning pandemic murag 2022 ni na ako napalit. Gamay gyud kay ni as in seeds gyud siya nga niabot dinhi. Muna siya Monstera Deliciosa, taas sa side siya. Look at kini nara French of Albert. Kini siya kauban gyapon ni siya. Orange, unsa ni wa nako kailas uban. Kini cardboard. Kini siya mauni siya ang Black Cardinal. Kani siya mga kuan ni siya mga kauban ni siya sa mga family ni siya sa mga Congo, mga red Congo. Daghan na kay kong mga plants, mga maring kanisad, Black Cardinal na. Black Cardinal gyapon dagko kaayo. Kini siya gamay, agoy natumba man. Cardboard na siya. Cardboard. Kini siya Giant Red Congo, kini siya Giant Red Congo. Unya kini siya ako na ni siyang top cut kani. Unya ang top cut niya kini nagyudayon. Dako na sa kay siya ang top cut niya. Kani akong unsa ni siya? Pink Princess Philodendron. Pink Princess. Diha ni nako siya nakuha. Diha Pink Princess Philodendron. French of Albert. Kana siya. O kana siyang pinakadako gyud kana siya. Muna siya ang akong black card. Muna siya ang akong cardboard. Cardboard na siya. Kani cardboard pod. Kani Ring of Fire. Ring of Fire. Ano na siya. Unya kini mauni siya akong Birkins. Upat na ni siya kabuok aw 5 ang usa kong gihatag, pero usa ra gyud ang punuan, kana ra gyud siya ang mother plant. Kini siya ako ning mga anthurium, kana siya mga anthurium. Bago pa na nako siya gikuhaan og mga flowers kay akong gihalad sa birthday. Daghan na po kaayo ang akong mga plants, naglasang-lasang na gyud siya tungod sa kadagka. Ug update lang gyud ko mga maring sa akong mga plant karon pasensya lang yung kay mo pag yun ni akong pagbalik vlog sa dugay-dugay yun nga mga panahon. Side ako gyapon ni plants.
Uban dili na nako ma-memorize og unsay mga ngalan. Na siya dako kay mga maring. O mao lang yun na mga maring, update lang yun sa akong mga plants. O, happy Sunday. O, bye.